ang istorya nga si Sakeo midawat ni Jesus sa iyang balay. Pero si Jesus maoy mihangyo or mitanyag nga adto ko sa imong balay karong adlaw. Nya unsa may hinungdan nganong si Jesus miingon nga moadto ko sa imong balay tungod kay si Sakeo naninguha pagtan-aw ni Jesus. Kani bitang atong pagpaninguha nga mutan-aw tas Ginoo, ang Ginoo sad mo premyo sad nato, dili lang ta makakita niya, mupuyo pa gyud siya kuyog nato. Kumusta man ron mo sa inyong balay? Kuyog ninyong Ginoo dito? Naninguha mo tan-aw sa Ginoo? Wa mo ka kita. Si Sakeo dili lang nakakita sa Ginoo diha ni Kristo, ni Jesus ba, isip tao. Ang iya yung nakita, ang Ginoo gyud dinhis kalibutan. Nya unsa magnaong ang Ginoo dinhis kalibutan nga nakita ni Sakeo. Mura ba gipakita ni Kristo ba nga ako ning kamot ka nga kakita ka nako, naapay nindot nga tan-awon nga mao gid na akong presensya. Unsa man? Wa mo kabantay? Nibarog si Sakeo og niingon, katunga sa akong bahandi, kay dato man siya, kay pangulong siya sa Cobrador's Buhis, katunga sa akong bahandi ihatag nako sa mga kabos. Nakita ni Sakeo ang naong ni Jesus diha sa mga kabos. Kamo, kakita mo sa naong ni Jesus sa mga kabos? Dubag. Kay nga to rabang tan-awon nga Jesus, kanara gyud nalansang sa cross, kanang naas divine mercy nga nagsidlak ang kamot, naa sa Nazareno kanang gapas-an sa cross, naa sa ninyo hapit na rabata magsugod na sad sa atong kaning Christmas, kanang naang gibutang nga ninyo nga atong kugos-kugoson. Mao na atong sigyag tan-aw nga naong ni Jesus diha ni Santo Niño, di ba? Pero ang tinuod nga naong ni Jesus mao ang mga kabos. Mao na nga niingos Kristo, bulahan kamong mga kabos. Nga naman, kay ang akong naong naa ninyo. Nga niingon sa dayon siya, unsay inyong buhaton ngadtos mga kabos, mo inyong gibuhat na rin ako. Nakita ng Sakeo. So grabe kay si Kristo ba, dili kaniya pahunongon og tan-aw anharas iyang naong, mukuyog siya nimo, nga iya dayon kang pakitaon sa naong sa mga kabos. Nindota, no? Nga, saman, mutabang na muros mga kabos. Na ako'y project sa akong birthday o makaabot ko karong 24, manghatag kog 5 kilo rice ngadtos mga kabos natong parishioners. Mga tulo na ni kaadlaw na kong announce, mga 60 pa man ka-packs ang gi-promise, pero wap arbasan mo abot. Ambot, og napabakay mo promise ani, nagkinahanglan ko og 2,100 ka mga tag 5 kilo packed rice. Para nis mga kabos. Nya, og mutabang mo nako, makasaulog ko sa akong birthday nga malipayon. Kaya nga akong kalipay ang paghatag ngadtos mga kabos, dili ang bagsigig kaon anang litson, kay tiwasono na rabaning lawas nako. Og kaning akong edad 58 na gud, muna ang ako na lang sang isimbolik og hatag 58 ka kabos nga pamilya matag kapilya mo'y akong hatagan. Di ba? Di mo malipay na. O mo na hatag sad mo. Muingon man hinon, apil na mi ani mo ana man noon. Ayaw mo ana, kamoy hatag, kitay manghatag. O ana lang gud 5 kilo rice. Simple ra na.
kamong tanan din ni manghatag mo abot sa tingali mo 2,000 oy. No? Nya pun anak ko gamay na kong kolekta 100 ka 100 ka packs. O okay na kayo. O ikaduha nga kabos karon mao ang atong parokya. Na atay project na kinahanglanon kay nato or projects ang duha ka buildings o ang pagbayad aning yuta na ato karong na sugdan og bayad. O kana nagkinahanglan sa taana og mga 60,000 ka slots nga to divine unity, prosperity and satisfaction through San Vicente Ferrer and Mama Mary or DOPS SBF MM. Kabos ang atong parokya. Dato na kay napadiroy kadaghan na ng imong gipanghimo diha in relation sa nahuman dato, pero in relation sa wap-an nato mahimo pobreta. Amo na lipay pud ta nga naanay jutay magyapon pero okay na ni kuya ora ba kay ning numeros na hali nato na as of yesterday ambot na timingan ba kani 666 allergic ra ba kayo ani ang ubang mga tao in si hala si father nag 666 ano day mao na siya ang nahalin pa nga slots niya ang kuwang pa nato 59,334. Daghan pa kayo na. Pero kung mubati ta, ang San Vicente Ferrer, kana ganing pare sa liluan, nagkinahanglan di ay. Sa ato pa kayo nagkinahanglan, kabos. Mao man na ang kabos, kana man ang nanginahanglan. Ang kabos ba? Mo'y nanginahanglan. Mao na, si Sakeo may padayon, kinsa maning kabos nga nanginahanglan. Nga nindot sa ni nga level sa realization niingon si Sakeo diri ug kun aduna ko'y nalimbungan ako bang natikasan ulian ako siyag 4 ka pilo. Kani bitang mga tao nanginahanglan dili ra na ang nanginahanglag kwarta, do na say mga tao nga nanginahanglan og hustisya, justice, kaangayan. Karon daghan nato wa muhatag og hustisya. Na may mga dato kayo sa kwarta, pero way hustisya. Pananglitan, asawa, gibudhian sa bana, kay ang bana nangabit. Hustisya di ay na, nga mangabit ang bana, ngadto sa laing babae. Kung makaamgo ang bana, nga makigsuod siyang Kristo, makakita siya ng iyang asawa, iya di ay gihimuan og inhustisya. So ulian niya og 4 ka pilo. Nga unsa may iyang iuli. Nga imbis sa una, adto siya dito sa iyang kabit, 3 ka oras o 3 ka adlaw, nga mauli ra sila sa iyang 2 ka adlaw, nga 3 na sad ka adlaw dito, karon usa na lang ka adlaw dito, pila man ang 4 ka pilo. 2 times 4. Sobra sa day Japon, no? 8 siya ka adlaw diri. 8 siya ka adlaw sa iyang asawa niya ighumag 8 ka adlaw report na po siya dito usa ka adlaw o naulian na niya og 4 ka pilo niya kung daghan na siya adlaw nga spend sa iyang asawa igakos-gakos iyang asawa basig malimot na siya atong iyang kabit, di ba? Niya ang asawa sad nakakita sad ni Kristo, nakaamgo sad nga sa una kun mugakos iyang asawa iyang bana iyang iwakli kay alimuot, iyang iwakli kay kapoy, iyang iwakli. Karon sad ulian sa niyag 4 ka pilo. So kung pananglitan nawakli niya kanapo ang iyang iyang bana sa una, iya sang gakson og kapila man 10 times 4. 40 sad niya ka gakos. Sa to pa sa 8 ka adlaw nga na ang iyang bana, at least gakson niya kalima. Bana buntag snacks niya odto snacks unya gabi ana mahibong ang bana ano man kaday magsige na magkagakos na ko giulian lang na akong 4 ka pilo nga akong inhustisya nimo ako sad bitaw ni asa ko din hiron kay ulian sa nakog 4 ka pilo o di wa na
papas ang sala. Unsa man dayo isulti ni Kristo? Ingon des Kristo, karong adlaw miabot ang kaluwasan niining balaya. So kamong mutabang nako pagpanghatag og 5 kilo rice ngadto sa mga 2,000 ka mga pamilya more or less sa atong sa atong parokya, ang kaluwasan moabot ninyo. Nya kadto sang inyong gitikasan, kadtong inyong gitagaan og mga binuang nga istorya, uliig 4 ka pilo nang litan ang imong anak, imong nabalikas og mga katulo, nabalikas nimo siya. Hala, ulii og 4 ka pilo, pilam na 3 times 4, pilan 12. May mo kwenta de 12. So imo na sad siyang daygon og 12 ka higayon. Believe jud ko nimo dong. Sa una imo man siyang gibalikas, ikaw no, gadako lang ng kaon nimong panuwaya ka. Nya wa gyud kay ayo. Mo na imong gisulti. Karon moingon na ka, kadayeg jud ko nimo kay may kay kang mukaon, nindot kay kag appetite ana. Liwat jud kanako, kana dugay kang masakit ana. Ana siya napakay giloto dito gutom naman sa loto aron sa nimo kasus ikapila na ni ikawalo naman ang kaon niya. Pakanon lang gyapon nimo di jud ka magyaw-yaw hangtod moabot ka 12. Ana wa na naulian na. Kani quantifiable lang ni nga pag-uli, pero kaning 4 ka gatos na 4 ka pilo pasabot wa gid na siya'y hunong. Kay kana magong 4 mao man na siya ang symbolic nga number sa gospel, di ba? 4 man ta ka gospel, mao sa nay symbolic number sa whole world, north, south, east, west. Ana sa ato pa tibuok na gid nimong kinabuhi, imo na siyang higugmaon og hatagan og hustisya. Kini siya mao ni ang gihulagway ni Eliasar diri sa atong unang pagbasa. Niingon siya, palabihon nako ang mamatay nga nagdaig sa Ginoo kaysa magpakaaron ingnon ko sa matas mga tao, pero ang Ginoo nakakita kanako. Kanabang tiguang naka nya magsige lang yapong kag pangasaba, dili na naangayan nimo nya sige kag simba. Ang imong bakba ba hugaw mo to ang iyang bakba, di niya ikaon og karne nga hugaw, kay di na kuno mo angay sa iyang edad, kay tiguang na siya. Nya kanira bang mga tiguang sama sad nako, tiguang naman sad ko, kita rabay dali kay masuko no. Nagpakauaw lang ta sa atong pagtuo. Matod pa ni Eliasar, akong palabihon nga mamatay aron ang mga batan-on makakita nga gitinuod ni nakog puyo ang akong edad, isip magtutuo. Kamu, sige mamugsimba din apil na mong naas online, sige mamugsimba. Kumusta man inyong bakba? Gigamit ba ninyo sa pagsulti o sa pagsangyaw sa mga Diyos noon nga mga pulong, o hugaw kay mugbakba, libak didto, pamakak diri, pangasaba diri, paninghag didto. Ana, basing na ana, paningil anang utang, ana, panghingalan og bagagnaw anang wa mo bayad nya kana sang mga tawo nga naigo anang mga pangural nga di nakaagi, magsigi sad tunglo, may ratag mga matay mo, may ratag bakubid mo, ayaw higugmaan ang nangural, total impiernohono naman na. Ikaw nga gikuralan nga piit na kaayo, antusa matod pang Eliasar, antuson kuning kasakitan nga naman para nga ako mahimong angayan. Mo na ingon si Eliasar, makalingkawas baya gid unta ko, pero ang Ginoo mo'y naglig-on kanako aron moagi ko aning pait og sakit na kamatayon. Og kanindot no? Mo na nga atong tubag sa Salmo nag-ingon ta, ang Ginoo naglig-on kanako. Nanindot ana, mo na lig-onon ta, pero magsugod na sa atong interest nga mutan-aw sa Ginoo. Mo na karon friend sa kiyo, exert effort. Kung saan man pag-exert og effort, mangadji ka santos nga rosaryo, mubasa kas Bible, unya mamalandong kas kinabuhi sa mga santos, anha man nato diha makita
ang Ginoo. Kana bang mga malandong kas kinabuhis mga santos ang nakapahigmata gid nako pag sigig sud aning sigig rosaryo kadtang Birhen sa Fatima. Mao tong suporta kog maayos kapilinya kay kana ganing ang Fatima gyud gamay pa kaiko kana bang itapon-tapon ang Fatima ngadto sa laing balay ba. Ana kuyog mamiana dito sa bukid. Mukuyog mi ang akong mama sila sa papa magsigig rosaryo subay sa daan. Kaming mga bata to amis daplin sige pangitag kaka kaka re amo igabot nga to sa balay mangadji pa man dito ato amis tugkaran siging bugno sa kaka. Pero mo to hinungdan nganong nasuod mi hangtod nahimo na gyud kong kanang di na mangitag kaka mangita na kog mga kantas kapilya akong duyugan katunon na siya nya ikaduha din kada San Roque kani San Roque may kanis tanan ako nang gihuna-hunaan sa una kanang pag-ingon bitaw nga wala na siya mailhi sa iyang uyuan ana ba nya gibilanggo siya ako kinang ma-imagine sa una bata pa ba nga tag-iya man ta siya sa iyang balay nya gibilanggo na noon nya wala sa gid siya magpaila kana ba gusto yung muantos no mo nang nakaton sa kog antos-antos ginagmay lang kamo muantos mo sige hatag mong bugas palit pagin mong slat kana daghan kay mo pag-antos ana pero daghan kay malipay no so inaoton ta kining atong slat igsunod semana karong Domingo mahimo na ning 6,660 nindota no kuangan lang ko sa kasiro 666 man kuangan ko sa kasiro 6,660 pero depende nas muantos og palit depende sa mangita sa naong sa Ginoo ug daghan tang mangita dinhi ta makakita sa atong katilingbanon nga paghigugmaay nindog ta